Ang labing awahi, unahon na to ring update sa ICC, International Criminal Court din to ang kanil presidente na kulong na preso. Kagapon, oras din sa Pilipinas, gipaybaw na ni US Secretary of State Marco Rubio, kung sa kaning Kapitan Rubio, no? Nga nag-awag, matod pa, niingon ko no, si Presidente Donald Trump sa Amerika, nga giawag niya ang mga nasod, nga sakop nining International Criminal Court nga undango na ang pagsuporta nini financially kay matod pa nila false authority kuno ni. Giingon nga hulga ni sa soberenya sa Estados Unidos. Murag malipay si Benjamin Netanyahu nini. Apel na si Vladimir Putin kay puro na sila dunay warrant of arrest. Og labaw na ang mga DDS nga posible kung mabungkag na samtang di pa magsugod ang proper trial ni Digong, delikado. O ang makauli na hinon ang presidente kay mabungkag ang ilang ICC. Matod pa, niawhag sila. Niawhag ang Amerika nga, ay lang, undangan na ninyo. Ang suporta niya ng ICC kay false authority ng ilaha, di na angay ipadayon tungod kay na'y hinungdan matod pa Donald Trump. Apan ang Malacanang kagapon, pinagi ni Claire Castro, inyong iyaan. Ingon nga, si Presidente Bongbong Marcos, nabangat. Matod pa nga, dili manghilabot sa kalihukan sa Estados Unidos, kay dili kuno ni ubos sa kontrol sa Pilipinas, nga bala, o dili, way labot ang gingong pamahayag sa Presidente sa Amerika, dinis Pilipinas, dili kuno ta apel. Dili ko na manghilabot. Koreawan sila ang Pilipinas na nagpa-dismember ni sa ICC ni atong 2019 pinagi sa administrasyon pa ni Presidente Digong nga tuwa dito karon gipapreso. Kagapon update sa impeachment trial ni Vice President Sara, pinagi sa ilang private prosecutor nga si Attorney Lorna Capunan iyang gimanifesto. Pinagi siyang manifestation nga instead nga karong adlaw og ugma butang unta sa hot seat ang duha ka mga testigos o kaning hostile witness. Si Attorney Zulaika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Sara, apan giwithdraw na nila, di na angayan. Apil lang dili na pa lingkuron sa witness stand karong ugma unta. I'm sorry. Kahapon ba itong Zulaika Lopez pero nagabian magyapon sila sa cross-examination. Karon po unta kang Captain Belinda Bilio ang duty officer sa security office sa House of Representatives diin adtong pagka-prison ni Zulaika Lopez atol sa pag-atubang niya sa quadruple committee diin gi-contempt kini unya murasag nahasi og maayo hinungdan nga resulta sa patawag og press conference si Vice President Sara natong Nobyembre 23, 2024 pinaagi sa live streaming. Mao lang matod pa ni Attorney Lorna Capunan ang duha ka mga testigos unta dili na idayon nila pangutana kay matod pa surplus o redundant sa tuba nagdoble na o sobra na ang mga gipanulti sa duha ka mga nangaging testigos ang parehong mga NBI officials. So wa na labot wa karong hapon umbati na lang sila sa mga katong BIR mo ilahang angay batong ablihan o dili. Samtang si Attorney Levy Baligod ay nalotsan kinugwarang tumarest sa Makati RTC sa kaso nga cyber libel. Unya giingon nga ang nagpasakag kaso niya si Department of Agriculture Secretary Kiko Tio Laurel, kabahin niya sa pasangil atong 18 ka mga giingong ex-Marines. Din si Attorney Levy Baligod mo abogado nini nga ni pasangil nga si Secretary Tio Laurel nakadawat po og daghang ing malita. Apan matod pa ni Tio Laurel bakak na og fiction ra gyud to. Kay wa gyud say malitang nadawat pasing napsak ra. O ba? Samtang ang Sandigan Bayan 2nd Division pinagi sa ilang chaired by Justice Geraldine Faith Ikong taga Sugbo wa mo
wa pa mo pagawas ang iyang division o kamanduan kabahin sa motion sa ombudsman nga ilang ipangayong ma-discharge unta ang kanhi DPWH Secretary nga si Manny Bunuan aron himuon nga state witness. Apan gibsupa kini, gibabagan kini sa mga abogado ni Senador Jingo Estrada nga karon nakulong. Nga matod pa dili ni makiangayon og unfair kini sa dili ni patas alang sa kauban niyang ipasangin lang mga plunderer. Pero si Senador Robin Padilla angay pagpakan og tamas ginawa. Nisingit yung pangutana kagapon sa witness nga si Attorney Jeremy. Pilido Jeremy. Namatod pa niya katubanggi sulti ni Vice Presidente Sara ni atong Nobyembre 23, 2024. Nagbunga ba to? Mahal lang po kayo ni Tubag ang witness si Attorney Jeremy ni wa po siya ngayon sa pagbunga mo itong mamuwak. Ang yung pagpakan og ni Robin Padilla okay, mapataka lang singit. Bisag nakuha ng maayo na natubag ng maayo ni singit pag yung pangutan kadugay-dugay las oras. Ita karon taon aron malipay mong tanan katong gapong wa ganahi matod pa wa ko malipay anang imong interview karon taon sigurado kung malipay siya atong paningkamotang makontak na to si Attorney Glenn Chong kabahin ni sa awhag sa Estados Unidos sa nakalain mga nason nga di na pasuportaan ang International Criminal Court pero diris nakbayad sa ubo patay ang commission or audit kuha. A commission on audit ay commission or audit. Kung matod pa, niingon ang commission on audit nga ang Cebu City Medical Center, CCMC o City Hospital, ni gasto na ni og 1.13 bilyones sud sa na po katuig kapin. Apan hangtod karon wa pagyud mahuman ang maong tambalanan tungod kay matod pa daghang depekto og huyang kuno ang project management. Ayan. Gikan ni Tomas. May krama. May mayor atong 2013 pa. May krama. Ni Police Tomas iyang tang ibaligya dito ni Manny Pangilinan ang City Hospital. Wa madayon. Gustong Tomas nga mabaligya mo gan. Unya, human ato na pildi mas Tomas, Puli Edgar Nabilia, Puli na pos may krama. Dayon Raymond Garcia karon Nestor Archibald os katuig pa. Now, diingon ang kuha, ni gasto nag 1.13 bilyones ang maong tambalanan pero way human-human. Kung sa kay pagsaway na po ni Tomas aning ngadto siyang mayor. O niya, matod pa ang iyang mayor, iya na pong gisaway kay feeling si Tomas nga may magmayor og adlaw dili na po sa gabi. Dito sa Kapitolyo Prorbida daghanag yun at ano lang unahon taring nindot yun eh. Si Dr. Piragi sa rekomendasyon ni Dr. Nikki Catalan ang anak ni ang anak ni Governor Pambari 4 nga mo'y naning kamot yun improve sa mga tambalanan nga ginumala sa Kapitolyo ang 16 ka mga tambalanan upat ini provincial hospital samtang 12 ini ang mga district hospital pero ang usa sa 12 katong giadto namong Ricosmenia dito sa Tuboran katong ang ilang morgue wa gani pultahan nga ang patay sa ang taong patay dito ibutang sa morgue di gani mo gustong ibutang dito kay mahadlok og nayabat. Ibabaw na sa Kapitolyo nga gihatagan na ni Governor Pam og 7.8 million ang Tumoran District Hospital aron maundang na kay pirti yun magbaha na nig maayo. Daghan kayong depekto sa infrastruktura dito paghapon sa maong tambalanan ang gawas nga bahin. Matod pa ni Governor Pam Pari 4 haron wa nay problema ang mga katauhan sa Tumoran og silingang mga lungsod diha sa maong tambalanan
kinahanglang ayuhon gini aron dili na kulbaan ang mga tao nga moadto sa tambalanan aron limpyo sa kuno makaayo gyud og sakit di na kay tuob-tuoban lang. Ang Pasig City Mayor nga si Mayor Vico Soto pertig yung nakadaig ni Governor Pampari 4 pinagi sa iyang online live streaming sa iyang live streaming kagahapon matod pa iyang gidaig og tamas ginawa si Governor Pampari 4 pinagi sa inisyatiba sa Capitol nga gitawag og Participatory Governance Summit din gitambungan og mga 2,000 ka mga representante sa nagkalain-laing civil society organizations, people's organization og NGOs. Naghana din ni tambong mga non-government organizations nga matod pa ni Mayor Vico Soto sa Pasig nga ang gihimo ni Governor Pampari 4 dako kayo ni og papel sa mga Sugboanong nagkalisod kay matod pa mao kini ang hagdanan nga way mahabilin nga inutil nga mga taga probinsya sa Sugbo karon taton atong pangutan-on si Attorney Glensong kabahin sa hulga ni Vice President Sara. Unahon ako ang kaning giingon ni US President Donald Trump nga angay ng buwagon o sila yung termino ni Bisaya. Angay ng tangtangon ang International Criminal Court kay fake daw ni. Ba? Lain na. Mau ba?